Upat ka mga pulis nga gitumbok nga suspect sa summary execution sa Cagayan de Oro City, gikasuhan na. Si Maris Puyo sa report. Amahan sa Jamaica siblings nga gituuhang mga biktima sa summary execution, gikasuhan ang upat ka mga pulis sa Cagayan de Oro City nga gitumbok nga mga suspect. Si retired Police Roland Jamaca, amahan sa mga biktimang sila si Roland ug Harold Jamaca, ni sumeter na ngadto sa National Police Commission Northern Mindanao sa dokumento nga naglakip sa affidavit sa mga witnesses, autopsy report ug medical certificate. Gila ang mga gituuhang shooters nga sila Police Senior Inspector Ludwig Charles Espera, Police Inspector Arnel Gighe, PO1 Manuel Kipanes ug PO1 Junril Barrientos. Lakip sab ang mga pangalan nilang Attorney Marlon Yap, usa ka Reggie, Sammy Loyola ug Toto. Ang igagaw nilang Roland ug Harold nga si Jim Jamaca ang nag-inusarang luwas sa panghitabo human napatay sab ang iyang live-in partner nga si Maria Erica Yabot. Matod sa Criminal Investigation and Detection Group, giapil og pusil si Jim ug Yabot tungod kay nakakita ang duha sa pagpatay sa manag igsuon. Si Harold usa ka informant sa Cagayan de Oro City Police apan nibiya human nakadawat og hulga sa iyang kinabuhi. Gitanaw karon nga motibo sa krimen mo ang pagbiya niini sa grupo. Matod sa amahan sa mga biktima, nga bisan pa man kung mapamatud-an nga dunay krimen nga nabuhat ang mga anak, kinahanglan untag iagi og due process ug dili ang pagpatay. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.